Rank 1 sa bago lang natapos ng Philippine Nurses Licensure Examination nakuha sa produkto sa Cebu Normal University kun CNU. Samtang laing walo pa ka mga tinun-an sa CNU nasu'od usab sa top 10. Sayra nato ang detalye ni ini sa report ni Alan Domingo. Huwag kabutangan sa kalipay sa mga top-notchers ng mga graduates sa Cebu Normal University. Ilabi na si Charime Canyasares, tagalungsod sa Balamban, Cebu, nga wa magdahom nga mag-rank 1 sa Nurses Licensure Exam. Dili lisod alang kaniya nga makabot ang iyang damgo kaysa sinugdanan pa lang nangandam na siya alang niini. Nagdako siya nga usa ka achiever ug wa sa iyang kaugalingon nga magligoy-ligoy sa pagtungha. Inay iyang gipili ang daan aron makabot ang excellence sa natad sa nursing. May graduate si Charime nga magna cum laude sa CNU ug nag-rank 1 sa PNLE nga adunay 92.60 passing rate. I feel really conquered. Right now, I feel really blessed, but I haven't really processed everything yet, so that's all I can say. Blessed. Matod ni Charime nga duha karon iyahang gipilian, una ang iyahang pangandoy nga motrabaho isip usa ka nurse o ang ikaduha mopadayon sa pagtungha sa medisina. My plan right now is to, as I mentioned kanina, I have two options, to proceed to medicine and to either practice. So, Samtang ang makanunayon og ang pagkaseryoso sa pagtuon mauyawi aron magkabot ang ilang damgo ni Mark Emmanuel Esteliore, 4th placer, Jaime Luis Basilia Abiliana, 5th placer, Lisa May Culyamar Sala, 6th placer, Larnie Jane Asibo Durango, 7th placer, May Jean Bartido Rosalita, 8th placer, Mary Angelique Jory Tabasa, 8th placer gihapon, Roy Justine Herani Irandio, 9th placer, og Jeremiah Paul Kapampangan Orita, 10th placer. Dako ang pasalamat sa mga normal top-notchers sa ilang mga mentors o sa institusyon mismo og labaw sa tanan sa ilahang pamilya sa kalampusan nga ilang naangkon. Always aim for the top, but focus on where you are right now. Be present at the moment. 8 ka tuig ang nakalabay una na angkon sa CNU ang number 1 spot ug nagpabilin sila sa 100% passing rate. Nanaan sila nga padayonon ang paghatag sa dekalidad nga edukasyon aron magpabilin nilang mahuptan ang academic excellence. After 8 years, we're back. In 2016, we had number 1, and now we have another number 1. The coordination between the students, the parents, and the faculty members, I think is what makes them feel that they are at home. Samtang hatagan og cash incentives ang mga top-notchers. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.